Naghimo na lang og temporaryong tulay ang mga residente sa Kilometer 8 in Niego Village, Barangay Matina, Pangi, Davao City nga gama sa kawayan aron adunay kaagian. Kay delikado ang ginasubay nila permi nga Bailey Bridge nga mahugno og samo tungod sa pag-agi sa dump truck nga kargado graba. Nasayran nga 5 tons lang ang capacity sa tulay. Apan gibana-bana ang ana sa 15 tons ang gibug-aton sa dump truck. Natigayon ang insidente bandang alas 2 sa hapon niadtong Sabado, Oktubre 19, 2024. Subay sa report, ang truck padulong sa Kalinan, Davao City ug misubay sa Pangi Road ug giingong nasaag og dalan ang driver. Hinungdan nga nasubay niini ang Bailey Bridge mao nga nahugno tungod sa kabugat. Igo na lang sa pagtan-aw ang mga residente sa lugar sa mitakilid nga dump truck daplin sa tulay. Dili sa basta-bastang matanggal ang truck kay adunay linya sa tubig sa Davao City Water District ang maapektuhan. Natukod ang tulay niadtong tuig 2009 ug gihimo na sabang inspection sa City Engineer's Office.